Dili pa lamang dugay, giraid sa mga pulis sa DCPO ug CIDG ang large-scale illegal quarrying operation sa Davao River sa Purok 5, Lacson, Calinan District, Davao City. Gipanguluhan mismo ni DCPO Director Police Colonel Hansel Marantan ang raid nga nanukad sa sumbong nga nadawat ni Police Major General Nicolas Torre III ang direktor sa CIDG nga adunay illegal quarry sa lugar. Atol sa operasyon, wala maabdan sa mga pulis ang operator apan temporaryo nilang ikumpiska ang mga heavy equipment o mga logbook nga gigamit sa pag-record sa pagkabkab sa mga bato o graba. Gikumpirma ni Marantan nga daghang illegal quarrying operation sa Davao City ug dili lang napulo kundi miabot og usa ka gatos ang anaa sa ilang listahan. Marami. Hundreds. I have a list per station. Even they have permits kung there's such obvious violation, we will cause the confiscation of the heavy equipments and the closure of the quarry site. Nagbahad ang Davao City Police nga magpatuman pa sila og laing operasyon batok illegal quarry. Be more operations that I can assure you of. Balik uli kami sa ground to implement the consents of the violators sa environment violation. So you expect for more from now on. Maybe within the week or by next week mag-implement ulit kami yan. Usa sa mga lantawon sa mga pulis ang epekto sa kinaiyahan sa gihimong illegal quarrying operation ug ang aksyon sa mga pulis pinasubay usab sa balaod sa DENR.